What's up, mga bitokon? Yes, I'm back, sinibak, hubak. This is your boy, Rihio. Uy, kinsa ka? Marilyn? Marilyn? Monroe? Marilyn Monroe. Okay. What's up, mga bitokon? Yes, I'm back, sinibak, gihubak. This is your boy, Rihio, nga anak ni Neryo, nga taga Barrio, with Marilyn Manson at your service by. Yes, karon mga kabitok, nami challenge nga pagabuhaton. Sugot ka challenge. Unsa gani ning sugot ka challenge? Kana kung pangutanon ka, nga mosugot ka ba sa mga hayahay, malami ug uban pang mga positibo nga mahitabo sa imo. Apan aduna lay mga apan. Really? Sama sa musugot ka, iro ka, pero imong paghut, miyaw miyaw. Okay. Sugot ka, ikaw ang pinakagwapa, pero imong singot igit. Karaan. Sugot ka, ikaw ang pinakadato, pero imong singot igit. Nag-awat-awat, labaw pang karaan. Sugot ka, invisible ka, pero buta ka. Sugot ka, naa kay Bugatti, pero tulo ray ligid. Sugot ka, artista ka, pero wala may TV o internet. Sugot ka, naa kay electric fan, pero ikaw ang gatuyok-tuyok. Sugot ka, taga ang kag-country, igo ang napulo ka tawo, pero matindog mo matulog. Sugot ka, taga ang kag usa ka sako nga bugas, pero nilungag daan. Sugot ka, naa kay sudan, pero hilaw. Sugot ka, kuha kang model sa Sulmox, pero ikaw tong plema. Sugot ka, model ka sa commercial sa sabon, pero ikaw tong germ. Sugot ka, ikaw ning naa, pero lahi ang hinigugma. Sugot ka, tagaan kag sapatos, pero nasa lapalapa ang liston. Sugot ka, na kay Harley Davidson nga motor, pero imong iyab disakay lang sa tumboy nga nakamiyo. Sugot ka, tsada kay kag tingog kumukanta, pero bungol ming tanan. Sugot ka, na kay OFW nga uyab, ihatag niya sa imo ang tanan, pero ipatulfo dahin kanya. Sugot ka, ikaw ang mahimong darna, pero bato nga pagang imong tunlon. Sugot ka, na kay kambal tuko, pero siya ang kambal, ikaw ang tuko. Oh no! Sugot ka, bulagan nimo imong uyab nga gugmaan kayo sa imo, pero siya tong my father is a policeman. Sugot ka, magbra ka, bisag wala kay tutoy. Sugot ka, magbrief ka, bisag gamay kag ohen. Sugot ka, pakanon kag burger, pero sa piring ang palaman. Sugot ka, dako kag ohen, pero naa sa agtang. Sugot ka, tagaan kag usa ka galon nga ice cream, pero isda ang sulod. Sugot ka, trabaho ka abroad, 30K ang adlaw, pero matag hapon ka, muuli. Sugot ka, libreyon ka adto kag Korea, pero dili sa South, dito sa North. Sugot ka, K-pop ka, pero imong naong murag baki. Sugot ka, ako unta na ka. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。 Sugot ka, imong naong murag si Marian Rivera, pero imong lawas murag si Dingdong Dantes. Si Andrea Torres, gwapa kay no? Sugot ka, uyab mo, pero ikaw ray nakabalo. Sugot ka, mag-care ka, magselos ka, pero wala mo'y label. Forgive me! Sugot ka, higugmaon nimo siya, pero dili pwede, kay hiniktan ka. Sugot ka, naa kay Paris, gugmaan kay sa imuha, pero dili ka kabiya, kay maluoy ka ug makonsensya. Pero di ko kaya bumitaw at ika'y Sugot ka, uyabon ka, dayon ma-full ka, pero gipaasa ra di ay ka. Oh no! Sugot ka, magbulag mo, mang-block sa tanang social media, pero magbalik ra gyapon sunod adlaw. Gusto na, tama na, kaigo na ko. Aw, maigo di ka? Oo, ako pod. Shout out! Shout out ako kay Gemma ng RPIC Sabic. Thank you, girl, sa makeup at sa nakakabag na damit na bigay mo. O, di ba? Gemma, thank you. Also known as Jolly Chick Girl. Wow. Gracias, amiga. Paul's Kalog TV. Salamat dong sa hairdo. Amping kanunay. Dikis TV. Shout out sa iyo, Gaw. O Moto Vlogs. Amping. Anything Vibes Vlog. Hello, Tan. How are me? Are you good sometimes? Shout out sa iyo. Gino Racines Vlog. Hi, bro. Shout out taga Baluarte nga nastual. Stock Miat. Shout out sa iyo, Omega. Gigs TV. Shout out sa iyo, Dong, uban sa imong maanindot nga mga istorya. Jods Vlog. Hi, Bal. Lami pa imong mga niluto, Bal. Para maglaway gyud ko. Argel Vlog TV. Oh. Hello, Turax. Putli ra ning buhok ko. Mura na magsalag. Rapid Slam. Hello, Tagulwan. Mabuhay. Mwah. Dukaga Bangod. Shout out sa iyo, Angkol. Angkulitog. Angkol, Angkulitog. Ninyo Cubs Vlog. Shout out sa iyo, Nin. Regards ko sa Camille. More support sa mga small YouTubers sama na. Yes, support. Shout out pod kay Charlene Dumapi. Hello, Charlene. Amping kanunay langga. Salamat kaayo. JR Ramirez. Yes, Boss Agalon. JR. Reyna Bacalares. Hello, Mau Mau Mau. Amping kanunay, Mau. Kamangyan. Hello, Pau Cams. Amping kanunay. Lucky Lance and Vince. Jing Pots Vlog. Hello, Jing. Stay safe. Maria Rian. Hello, Gao Gangging. Adonis Minggito. Hello, my loves. Dominglo. Alan Batong Malaki. Shout out sa iyo, Brad. Amping kanunay sa imong mga biyahe. Sapmar Balahin. Shout out sa iyo, Dong. Uncle Omar. Nangangamoy Pinas na ba? Amping sa biyahe. Og maura to. Adios. Adios. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal?